adlaw ka ninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Elana. Hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka anak. Itago na lasap ang akong address. Punto legal, personal ug emotional kining akong i-share ninyo nga suliran. Dili gyud ni ako. Sa ako ning amiga nga nausab ang iyang kinaiya, human maminyo og Amerikano. Ato lang siyang tawgon og Tina. Aron inyong hisabtan, ingon inyong mga panghitabo. Wow! Kanindot sa inyong bahay ni Marvin Ilina. Kumpleto na sa mga gamit. Nakapahiluna na gid mo uban sa inyong mga anak, day. May matawag na gid mong pamilya. Ikaw na sa bunya pohon. Ilabi na kay foreigner man day ng imong uyab, uy. Nya ka sa man mo magminyo. Ay, ambot lang, oy. Si ambot lang, uy. Uy, babay. Kung dili ka pa man gani sigurado ng laki ha, ayaw ko siki imong panahon, uy. Pangitag laing imong mabana. Kay we're not getting any younger na baya. Kami nga imong mga barkada no, nga minyo na, may mga anak na, unya ikaw, kanusa pa man ka. Da, murag ko to brag yung tingali ko inis bridesmaid sa kasal sa akong mga amiga. Uy, nga naman di ay. Nga nung di man ka mugo ang mong foreigner ha? Di ba nga mag 1 year naman mo? Ug muanhi siya? Ay, Kaya magpakasal na ko nung Nya, nga nung murag di man ka happy diha. Da, ibaw ka na ba na ako, ha? May pagka-conservative baya ko. Ay, yes, day. Mabitaw nang wa ka pamahalin kay Maria Clara kapabaya gihapon. Maunay akong gikadlukan sa akong Amerikano, ni William. Kay may pagkabastuson, mag-yun parinira, uy. Uy, ingon anak man gyud na sila. Uy, foreigner ko na. Ug hoy, kanus apa man ni ka musukol og binastos day. Uy, day. Gikinahanglan na ni mo ron, aron mahalin na ka. Sunod tuig no, lapas na nga sa kalendaryo, unya mag-iningon anak gihapon ka. Na, mabiyaan, nagid ka strain, anak dahil na. Ay, Kau na lang, anak, uy. Kana kay anhion gid ka, disidido na na ni mo, pakaslan gid ka. Aw, unya, kanus amang kuno mo anhing imong Amerikano? Naunsa man akong amiga, uy. Wa naman mo anhis ato, Marvin. Gimingaw naman kong Tina. Na naman kuno yung Amerikano. Ha? Wala ka kumahibaw. Itong usang simana pa man kuno lang naabot. Ha? Uy, nga nung man ko pahibaw atong bayhana, uy. Maudi ay. Tawgan ganit na ko ning bayhana, bi. Ta, uy. Wa man mag-online, uy. Asam ka siya, no? O ba nang laag sila? Nabisi. Oy, nagsabot mi, no? Nga una ko niya sultihan kung maabot ng iyang uyab. Nga nugod ni siya. Kay naka-Amerikano na, dili naman agad na ako. Agtuon ko ni Ilabi. wa sila ron din ni sa bahay, day. Nanuroy sila. Katikasan dyan ang bayhana, uy. Uman lang musulti na ako nga ni anadig nga Amerikano. Da, murag wa man ko kagusto siyang Amerikano, day. Ha? Kay bag-o pa lang gani silang nagkita. Nag-away naman. Unsa? Ugod sa may lang giawayan nang? Recorded by X Thunder Gaming. Malipay na unta mi nga sa katapusan, maminyo na gyud ang among amiga sa usa ka Amerikano. Apan among nasayran, nga dili man sila maayog relasyon sa iyang Amerikano, pero naminyo gid sila, nagpakasal. Ug ang among nasabtan nga medyo under siya sa iyang bana. Unya, Ay sus, Elena. Kuan manggod, ako manggoy nag-make up ni Tina pagkasal nila, no? Mao nga akong namatikdan nga. Controlling kayo ang iyang bana, oy niya. usay pa may pasaport. Mao di ay nga dili na makikita si Tina nato nga iyang mga kabarkads. Kay dili man mo sugot ang iyang bana. Ha?
hadlok maka siya nga pangayuan nato si Kuan Tina nga murag dili man gyud ingon anak kadato ng Amerikano ha. Uy, ang sagod di ay. Oh, napay dugang. May nakita ko nga bunog sa bukto ni Tina. Unsa? Oh, napagyud ha. Kita ka ba siya post sa FB ni Tina lately? Ang sa ilang pagpanuroy. Ilabi na sa nagkalailaing mga beaches. O niya, nakabantay ka nga saka conservative ni Tina. Musulob na siya og mga revealing kaayo nga mga swimsuits. Ay, oh, bitaw. Sexy sab kayo siya og mga posing dito. Oh, bana. Ang apam sad, mo'y nagbuot ana ang Amerikano. O naibaw ka o kinsay nagpost adto niya sa FB? Amerikano? Ha? Oh, og i-stalk ra ko ng FB sa Amerikano. Murag magigamit ya si Tina, oy. Kaya nga naman di ay, ha? Murag na-exploit na kaayo si Tina ba? Kanang model niya og pasulob og mga sexy. Oh. Ha? Oh na. Dili ba yung ana si Tina sa atong pag-ila niya? Mauman gani. Abi ba na kung nakasakay rasab si Tina sa trips Amerikano? Mana konserbative ba yan na? Day. Ay, pastilan oy. Kontrolado siya sa Amerikano. Utsa? Oh. Pida oy makiksulti ko aning Tina, bi. Kana kon makahigayon ka. Kay kontrolado sab sa iyang Amerikano kung kinsa ang makigsulti sa atong amiga. Unsa? Wa na gyud mi magkasulti pa sa akong anak day Elena. Kay mananghid pamanggod ang akong anak sa iyang bana. Kung musugot ba nga makikita namo dinhi. Unsa na? Ikaw nga inahan? Dili makadali-dali nga makikita o makigsulti sa imong anak? Ay, may ingong Tina day. Nga mananghid pa siya sa iyang bana. Unya kung dili mo sugot, dili sab siya kabisita namo dinhi. Mao ba na? Lagi, grabe man kuno na ka-ekstrikto ang bana niyang kano. Gikan sa iyang isulob, make-up, o pakikita namo. Ang iyang bana ang magpuot. Dili makalihok-lihok og iya ang among anak. Og magtuo manggod ang Amerikano nga mangayo mig kwarta. Mong iyang ipalayo og ilikay si Tina. Unsa? Alang sa uban bitaw, kung naaga ni kay Afam, magtuon ang nindot ang iyang kinabuhi. Apan, lahi ang nahitabo sa kong amiga. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gikontrol siyang banang Amerikano nga akong amiga. Gibawalan gani kini og pakikita siyang mga ginikanan og dili basta-bastang makagawas. Pwede ning ma-report sa mga polis. Ikaduhang pangutana, matud sa usa namo ka barkada, may nakita siyang bunog sa bukton sa among amiga. Posibleng kulatado siya. Pwede pa nga kami ang reklamo para sa kong amiga? Ikatulong pangutana, conservative kaayo ning among amiga. Apan gipaposing siya siyang banang Amerikado nga sexy kaayo iyang post o gipang sulob o gipost sa social media. Murag gigamit lang siya. May tulubagon ba inang Amerikano kung napugos lang ang akong amiga sa pagbuhat ni ini? Ikaupat o katapusan, minyo na ra ba sila? As in, kasal na gyud. Kung may kalapasan man ang Amerikano nga nahimo sa ilang panagtipon, pwede ba ni siya nga mapadeport? Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Elena. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
Muna ay na mo pagdugay, ipadadayon ang inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? O kumusta to ang mga sukintig paminaw? Hinaot unta nga no always mong ma-inspire sa mga madungog ninyo nga mga suliran nga naa di ay solusyon. Nice solution. Maka-realize mo nga, uy, madara man gyud ining problema. Hadi man din ni ingon nga dead end nga wa na gyud ni kanang kasulbaran na ara man di ay o kaya ra din ni nako, di ba dok? Mao na no. Okay, so ang ato makutlong nga pagtulunan ko nga adlaw attorney mao kini nga practice gratitude Yes. for every little blessing. Pasalamat tadi kay magambog ta nga uy ama nga pasalamat lang god no. Ayaw gyud Oo. pagkuan. Kanang be grateful. No, a grateful heart is also a happy soul. Mauna, wa gilain kanang even sa ato ang mga problema, magpasalamat ta kay Oo. kanang may gani Lord, salamat nga kanira ang ako ang problema or salamat nga nakalampas ko, salamat nga this will make me stronger. Kaya lagi na ayaw lang yun mo og ka discourage. Dili ko na lang ta magampong wa tay problema. Yes. Ang atong pagampo nga tagaan tag strength kadasig sa pagsulbad sa atong mga problema. Kaya naman wa mo gitaong way problema no, including Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Oy, Batan. No? tinuod gyud. Kang problema. So, pizza mo itong i-greet na ito. Nino may pagpaminaw na, silingan na ito sige chat na ko. Si Joel Andales dia sa Unit 4 Barangay Upra, no? Oras na, at bang na sa atong istasyon na, no? Ug Yes. mga parinti dia sa La Libertad, Negros Oriental, no? So, disemistro sa mga taga Ormoc City, mga Nilias family o mga parinti ni Orland Nilias o Lolito Luzon diya sa Barangay San Pablo, Ormoc City. O dini sa Cebu City may pagpaminaw ni Mino Gabisay diya sa Bunbun, Cebu o mga Pilo family diya sa Guba, Cebu City, no? Mga Yes. mountain barangays ni sila, no? O mga taga Sambagdos, sa Bag-Uno, Sambagdos. Labi na dapit sa luyo sa Vicente Soto Memorial Medical Center, maayong pagpaminaw nyo diya. Sudlon Lahug, mga Abila family, mga Abilia family, mayong pagpaminaw. Og letter sender karong adlaw dok Ang punto atong legal ta. si Elena, 33 years old, taga Cebu City, punto legal, personal ug emosyonal. Tabangan lang nato ni. Yes, of course. May tungod kini sa nausab ko kinaya human na minyo ug Amerikano. Siya may nausab ko kinaya. Ang iyang Iyang amiga. Iyang amiga na nausab ko kinaya pagkakita og apam. Apam, malisod lagi ning apam lagi po no makatakod ang kinaya no. So unang pangutana, i-control sa iyang bana nga Amerikano ang akong amiga. Gibawalan gani kini og pakikita sa iyang mga ginikanan og dili basta-basta makagawas. Pwede bang ma-report this police? pwede. Or gather house Depende sa gyud no kung unsay circumstances sa pagdumili gyud pod no kay basin pod safety purposes lang or unsa pero kung illegal detention na pod na unya makakita na pod tag na ay signs of abuse baro no verbal physical then pwede gyud kaayo na natong ma-report pod sa pulis kay di man pod pwedeng did-an no or isuppress na to ang freedom sa ato ang isikataw sa ato ang even if asawa na nato di man na nato pwede kontrolahon di ba So mura nag under house arrest ning iyang asawa sa iyang apam nga dili na pwede sad no So kinahanglan butag na po tayo social life oy na po na imong Amerikano nga mong suloy-suloy sa mugmol maminyo manggod ta di po na pasabot nga adto na po ta mo pilit atong banag sa ato ang asawa we also have a life of our own di ba Ambot tugod sa
sa kasultian ni Dr. Omar Arceo sa Talamban, no? Bay, unsa may katambagan ni bay? Mao na. Ikaw po ko na. Matod sa usan na mo ka barkada. Hala, May kani. nakita siyang bunog, kini alarming na ni. Sa bukton sa mong amiga. Kusilbing kulatado siya, pwede ba kami nga mo reklamo para sa among amiga? Pwede kaayo gyud, no? Domestic violence. Domestic violence. Nga kung makagawas man gani ng imuhang amiga, then better. Pero dili siya kagawas and you think it's really alarming, pwede man kita mo adto sa police, women's help desk, unya pwede man na adtuon dito, no? Ngadto sa balay nila to check if whether or not there is detention, there is violence, there is torture, ug unsa pa nang gibuhat din ha, no? Ngadto sa babae kay usahay kung maka-experience na naman ang babae kanang gitawag na battered woman syndrome, di na mo reklamo. Kay murang para niya na normalize na ng kumo sa iyahang bana og ang sukmag og ang abuse, murang gidawat na niyang partis iyahang routine og kinabuhi mo nang ni-allow gyud ang balaod nga lain taw nga pwede mo pasaka og kaso para ma-check. Buhatan na ninyo dayon kay simbako magrabihan pa unya na ang inyuhang amiga dinha sa sud. Unya kay foreigner man pwede gyud kay na natong ipa-deport kay wa gyud ta magkinahanglan og afam nga way hinungdan ug way batasan. Dagkuwar ba kinumo ning apamoy? mauna. Dagko kay kamot Mauna. Di ta mahadlok ka na nila oy dayo guna diri sa tong nasod. No? Naagot tay balaod ga protektar, di ba? Nganong hadlok man ta. Ikiha na. Unsa kay ikatambagan ni Dr. Jean Oy ug Dr. Pico Palya, no? Mauna. Tambagin ninyo. Ikatulong pa ko na. Conservative kayo ang among amiga. Apan gipa-pusing siya sa Ala. iyang banang Amerikano nga siksi kayo ang iyang post o gipa-sulob o gipost sa social media. Mura gigamit lang siya kay may tulubagon ba ni ani ang Amerikano kung mapugos lang ang iyang amiga sa pagbuhat niini. Yes! Kay kung gigamit siya for other illegal purposes, labi na kay gipasopo sa social media, simbak ko. Uso ba yun kayo ning mga kanang pornography? Pornography. No, ginamit ang internet. That is part of cybercrime. Pwede gyud na natong i-reklamo didto. Kay if mo gyud na ang ato ang pagduda nga mo nay nahitabo ba, maybe you might want to act sa inyuhang duda ug inyuhang instinct kay total wa may mawa kung atong ipa-inspect ug atong ipa-reklamo, especially kung feeling ninyo wa na mao ang inyuhang amiga. This is part of being a friend, no? Nga kinahanglan you will take action salbara in taon ng inyuhang amiga simbakog na unsa na siya kay naagyoy mga foreigner nga maayo kaayo magpalami, magpa-sweet-sweet para makuha lang ang attention natong mga Filipina nga usay vulnerable kaayo, no? Kay trusting ba kaayo ta nga pagkatao unya di ay to gigamit rata giilad rata psycho di ay pedophile di ay kriminal di ay, no? So dili tanan sakto ka swerte sa mga afam. Muna ako apong intawong tambag sa mga kababainhan, no, nga magsigig online mangitag online dating, mangitag afam din ha, ay sa tamutakag das-day, no, relasyon man gihapon ni siguraduha gyud, no, kay usahay palamian ratag padadaan nag GCash, bank transfer, chocolate, kitaon pa ta usay nikita na to 5 day takabuk gikita. Mao. Oh, Dala diba? ko i-share ninyo, no? Dala ko mga ngan dagan Yes. kong pasente nga apam. Nga manig Cebu, naanay gi-maintenance nga psychotropic medications, no? Naana na sila yung mga bipolar, naana na sila yung mga post-traumatic stress disorder, dili mo patagagakmag, no? Correct. Mao na, no? So, muna kinahanglan gyud ireklamo ninyo, okay? Yes, ikaw pa ito katawusang pangutana. Minyo raban na minyo na raba sila. As in kasal na gyud. Kung may kalapasan man ng Amerikano nga nahimo sa ilang panagtipon, pwede ba ni siya nga ma-deport? Well, pwede gyud kayo ningon namang gyud ko, no, wa may exempt sa balaod. Labi na kung criminal law ang atong gistoryahan, whether Filipino ka or foreigner ka, maski pag wa kay citizenship basta naa ka sud sa Pilipinas, kung ning labag ka sa balaod, then you are liable under the law. Kinahanglan gyud ka nga mo patuoan ni. Now if you are an alien, if you are a foreigner, pwede gyud ka namong palayason sa Pilipinas, no? No after ka mapriso dire, no? Pwede gyud come
di nakapabalikon kay di man kami ganahan nimo. Mao. Man kay puangod dire, wa man kay gamit dire, so pahawa na lang niya ay nagbalik. So pwede gyud ta mo deport even if naminyo na sila din ha. Ya, abot lang ka kung sa'yo ka-comment ni Doktora Aida Abrugar Kalamba o ni Dr. George Ruiz, no? Anong problema, ha, no? Alright. Mga sukintig paminaw, hinaot unta na naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.